laing lalaki si Saleng. Nga dili siya nga man sa bata nga bagong gianak ni Saleng. Ay, sus! Karaalam ng istoryaha, oy, manding. Kining nasakpan niya nga may patong og laing babae si Idot mo ay bag-o arita diri mag-istorya. Ay kanindot no, may ikapanabit na gyud ko inis mga tao nga di na gyud ibakak kay tinuod gyud nga may kabit si Idot. Yes! Ay, pag niya niya, ay katawa ka ba niya? Ay, nagbahat na ba si Saleng? Kamubaho siya ni mo. Ha? Mubaw siya? Unsa man ko ni buhaton niya, be? Ay, matod na Saleng. Nga puslan man nga nanabi ka nga may kabit siya. Iyang tinudon ang pagpangabit. O si Berto nga imong bana. Si Berto iyang kabiton. Unsa? Ang akong bana si Berto iyang kabiton? Sabi, sultihan mo na ko dahil hang, ano ka? Mato, importante mo kinahang, ano? Una sa tanan, mangutan ako mo. Tinuod ba nga ikaw nanguyab di saling kani ato? Ay, siyam taon ka. Anong tao ka na may buta na tao na? Tubag ako! Nanguyab ka ba di saling